Hello mga higala, welcome to my vlog. Karong gabi na mga higala is magkilaw challenge ta. Ampalaya challenge. Yes, ampalaya kilaw challenge. Tomato. Yeah. And carrots and pipino. Niya ang ako ang sausawan karong mga higala is this one. Mustard, sweet relish, and mayonnaise. Okay? Na ako'y isa ka banga nga tuba. Okay. So, atong buhaton karon at akong unahon is syempre, ang ampalaya. Yung nahandihan kila ang ampalaya. Nilaw to ampalaya o kapataas ba si ilong. Kasi makarilit. Gagmay pa tabakan unyo to ampalaya no kay di ta mo kaon kay pait. Kanon jud ta kay pataas dos ilong. Di kay ni siya guwapa. Kaya di naman ako ipalit. Pero fresh pa siya. Pait pud kayo. Next, mag-challenge tag 5 kapaliya. Kilawon. Kasi makaawam ta. Bati nung ukuan. Ako rasa. Naamoy kawan.
Sabi na ko, dili na juicy ang ampalaya. Juicy pa din siya. Hmm? Kilaw lagi ko ano ulay sausawan. Kani pa ka. Lami kay kung sausawan. Next is siyempre carrots. Lamig din siya. Kasi matanggal akong pustiso ano. Hopefully dili. Kay crispy kayo. Pait atong kilawan. Bawiun din ito tamis. Okay? Ano ka pala hindi po man daw itong appetite. Gawin na kamates. Ano niya, ginahan akong kilawan. Tapos dito sa amo na ikamates sa kumahol. Kiton ta mo. Pampahamis sa kutis. Ugma, mahamis na kong kutis. Ano? Sa inyong kilaw og carrots. Rabbit no.
akong carrots is pangkuan siya ba pangpatay sa bati ug lami nga atong kilawon. Ang ta carrot, ang kilaw na pag carrots kay para na wala mati. Lamig na pabilin. Pipino. Don't worry ka ang pipino. Ba ako kahit panit pero sabunan ako siya. Nag-challenge magkuha na ko yan, ano nga. Kilaw siya kailan ng prutas na mas halang, mas pait. Well, ako di ko kagwantaw halang, but nakagwantaw ko pait. Especially kani, kagwantaw ko ba ni pait, no? Busog na ko ba? Tapos ampalaya, makabusog na siya. So, ano no? Kung pwede ko magkilaw sa unat ampalaya nga wala yung sausawan, how much more na ako sausawan? Gulang. Shout out sa ako ang mga friends nga nag-play yun kanunay kanako. Especially pobreng bisdak sa iyo, ang pobreng hilas, Nilin, Life in America, Nilin, thank you, and of course, ang pinaka, Taligsik Seri, thank you so much. Ang naingnan ining panan nga na-inspired ko pag vlog, walay lain ang akong pinangga. Pinaka-pinangga sa tanan, Inday Kabkab. Ang akong kanunay sa akong likod, wala ko sa akong premiere, naatawon siya. Walay lain kundi si ang pobreng hilas. Thank you so much. Thank you ninyo tanan. Kahit man so kasi not good, not so good, but it's good. Thank you so much.
Diri na lang kukutob, diri na lang kutaman. Bye!